nila Susan, Remigio, Paterno, Isidro, Lauro, Carmen, Arturo, Christine, Eustaquio Sr., Eustaquio Jr., Marciana, Feliciano, Antonio, Ruth, Michael Chris, Daryl Grace, John Daniel, Charles, Anastasio, Sergia, Armando Sr., Martin, Antonio, Nielsen, Anthony, Bonifacio, Prema, Gerardo, Crescenciano, Binita, Petra, Fabian, sa mga kalag ni Joy Edilita, Marcelo, Leonida, Arsenia, Ranilda, Seferino, Joscoro, Janisha, Leima, Romia, Epifania, Pruto, Mila, Juliana, Martin, Felipe, Candido, Catalino, sa mga kalag nila Isidoro, Rodora, Manuel, Victoriano, sa kalag ni Alfonso, Erenia, Agripino, Marieta, Gregorio Sr., Beseria, Jesus, Janissa, Gregorio Jr., Elizabeth, Eddie, Anthony, Franco, Alfonso, Julian, Rinaldo, Bernardo, Anisita, Alan, Bienvenido, Jose, Julita, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabilag at ilabinangad to kanila nga walay gahandog. Pasuna sa kasaunagan. Mga igsoon ko diya ni Kristo, mayong hapon kaniyong tanan, o welcome meaning atong ikaduhang novena misa, alang sa atong mahal na Beren sa Kuta, o Nuestra Señora de la Inmaculada Concepción, y del Triunfo de la Cruz de Migpangin. Viva Beren sa Kuta! Viva Jesus! Ang isa katinaguri sa umalagad ni Kristo, nagabaybay sa tulo katinubdan, nalihok sa pagtuo, kinigihatagan o bilis sa kagahapon na humiliya, ang tulo kael, lingkod, luhod o lakaw. Nanagap pasablot no kita mulingkod, alang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, no kita muluhod, o mapaubsan ng magampo ngati sa atong Ginoo, o na kita mulakaw, alang sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo, ngati sa uban. Mga lihok sa pagtuo, mga lihok ni Santa Maria, atong inahan sa pagtuo. Madasig unta ang tagsa-tagsa kanato sa paguban sa atong santos nginahan, nga minhalad sa iyang kaugalingon, diha sa masubsub na pagsunod sa sugo sa Ginoo. Daygon nato ang Diyos, daygon nato si Santa Maria, ang atong Birhen sa Kuta. Nining unang gabi na misa sa mahal na Birhen sa Kuta, atong misa pagapanaluhan ni Reverend Father Michael Sinubuhan, uban nila ni Reverend Father Joniver Ondo Romo, Reverend Father Fernando Duging Aguilar Jr., Reverend Father Zacarias Montefalcon, Reverend Father Alex Lagada, Reverend Father Christopher Vargas, Reverend Father Marvinus Mena, Reverend Father J.C. Langgam, Reverend Father John Lee Salinas, ug ni Reverend Father Dexter Banuelos. Sa dakong kasadya, atong sugdan ang santos na misa, pinaagi sa awat, palihog manidog ang tanan. Señora, al triunfo, para
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa ko sa talimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa puda ko uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon. Aron inyo kong iyako sa Ginoo nga. Kaloy anong takita sa mga sala, dadon nung takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo kaloy kami, Kristo kami, Ino kaloy kami, Ino kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, kahit sayang mga tao ini sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos sa mahal matagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Namanay kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa mahal. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa kusamahan, nawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. At ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Tuhan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa
dito sa langit. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangaman ni Santa Maria kanunay ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog sa pagpangigod ug maminaw sa mga pagbasa. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Miadto si Juda kang Jose og miingon, Sir, intawon pasultiha ako kanimo. Ayaw intawon kasuko kanako, sir, kay sama ka kang paraon mismo. Sir, gipangutana mo kami kung may amahan pa ba kami o may igsuon pa ba kaming lain. Gitubag ka namo, sir, nga may amahan pa kami nga tigulang na, ug usa ka manghod nga nataw sa tigulang na ang among amahan. Ang igsuon niining bataa patay na, ug siya na lamang ang buhing anak sa iyang inahan. Pinangga kining bataa sa iyang amahan, ug giingnan mo kami, sir, nga dadun siyang nganhi kay mutan-aw ka kaniya. Apan miingon ka, sir, nga dili kami makaatubang kanimo kung dili madala namo ang among kamanghuran. Sa paghiuli namo sa among amahan nga imong sulugoon, gisuginlan namo siya sa imong giingon. Unya, miingon siya kanamo, balik kamo aron pagpalit ug jutayng pagkaon. Gitubag namo siya nga dili kami moanhi, kay dili kami dawaton sa tao kung ang among kamanghuran dili madalan namo. Moanhi lamang kami kung siya maliuban kanamo. Miingon ang among amahan, nisayod kamo nga ang akong asawa nanganak og duha ka lalaki. Nibiya na kanako ang usa kanila. Ug nagtuo ako nga giwatas-watas siya sa mga mananap nga ihalas, kay wala kuman siya igkita. Busa, kining anak nga naibilin kanako karon, inyong dadon ug may daotan nga mahitabo kaniya. Mamatay gayud ako sa kaguol, sanglit tigulang naman ako. Wala na gayud kapug ni Jose ang iyang kaugalingon sa atubangan sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa, miingon siya, pahawa kamong tanan. Walay laing tao nga uban kaniya, sa dihang gitug-anan niya ang iyang mga igsuon kung kinsa siya. Mihilak siyag kusog ug ang mga Ehiptuhanon nakadungog niini. Ug gibalitaan ang hari bahin niini. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, ako si Jose. Buhi pa ba ang akong amahan? Apan nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon ug wala sila makatubag. Unya, miingon si Jose kanila, duol kamo kanako. Ug miduol sila
ug giingnan sila ni Jose. Ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto. Apan ayaw ikaguol, ni pakasadon ninyo ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios maoy nagpaanhi kanako una kaninyo aron malibre kamo. Ang pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo. Sa pagkanaog sa Ginoo, sa kagutom, nganhi sa yuta, ug sa paglaglag sa mga tanong, nga nagbuhi kanila. Iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya inog usa ka ulipon. Ila siyang gikargahan ug mga gapos ug gipusasan ug mga kadina, hangtod na ang iyang panagna natuman, ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatilod-anan. Gipatawag siya sa hari ug gibuhian ang magmamando sa kanasuran, may palingkawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayonan. Ang mga katingalahan,
ang ginumana kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Nakaw kamo isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadalat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay papangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntin sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kung balangay. Pangita kanong tao nga moabi-abi kaninyo, o pabilin uban kaniya hangtod nga mubiya kamo ni adtong dapita. Inidayon ninyo sa usa ka balay, inga ang tagbalay, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung nadawat kaninyo ang tagbalay, ibilang kanila ang inyong paghinaot sa kalinaw, apan kung dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kung ang ay balay o lungsod nga dili modawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang rapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas manuoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung adunay manawag, aduna usad mutubag. Isip mga binaniyagan, diha sa atong pagkatinawag, kita usab gipadala aron sa pag-alagad ngadto sa Dios ug ngadto sa uban. Si Jesus diha sa atong ebanghelyo, giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Kini nga mga pulong ni Jesus, usa ka sugo aron matuman ang iyang plano. Ang konteksto sa mga pulong ni Jesus mao ang tawag sa napulog duha ka tinun-an. Kagahapon, kung anino ta pag-ayo sa ebanghelyo, gipili ni Jesus ang napulog duha ka mga apostoles. Mao ni sila ang gitahasan o gisaligan sa naunang nga misyon ni Jesus. Ang mga apostoles gipadala aron pagpuyo sa naong kinabuhi sa misyon nga gisugdan ni Jesus. Ari pa sa tong konteksto isip gipadala. Ato kining naambitan diha sa atong bunyag. Kita kinahanglang manglakaw aron isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Unsaon day nato pagsangyaw ang gingharian sa Dios? Giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Sa ato pa mga igsuon, dili lamang dapat sa pagpaninaw, kinahanglan ang pagbuhat. Kay sugo man, kinahanglan nga buhaton. Unsaon manato kini pagbuhat? Matag karon og unya, kining atong pagbati masamdan. O kinahanglan
nga maalim. O di ba kaha, pipila sa atong mga igsuon nga kinahanglan og kaaliman pinaagi sa atong pagpangayo ug pasaylo nga kinasing-kasing. Pwede usab ta makaaling pinaagi sa atong pagtabang kung naay nagmasakiton sa atong banay o di ba kaha sa atong kasilinganan. Mutabang ba kaha ta aron sila makatambal o sa atong pagsimple nga pagbuaw aron sila kumustahon ug maghalad ug pagampo alang sa ilang kaaliman. Samdan man tuod ta, apan pwede gihapon kita makaalim. Ug tungod niana, mamahimo kitang wounded healers. Dili kita makabanhaw sa mga minatay. Apan adunay mga tao karon nga patay na ang ilang pagtuo. Dili na sila mutambong sa santos nga misa o di ba kaha namugnaw na sa pag-apil sa gagmayng simbahanong katilingban tungod kay nahiubos sa GSK leader, sa chapel leader o di ba kaha sa pari mismo. Isip gipadala, pwede ta mamahimong instrumento aron mabalik ang ilang kadasig. Mga kung naata sa posisyon diha sa GSK o sa atong kapilya, pas-on gyud nato ang atong pasensya. Kay usahay, lisod sabton ang kinaiya sa matag usa. Sa panahon nato karon, adunay mga kinaiya susama sa sakit nga sanla nga angay mahinluan, panunglitan, kadtong mga tao nga kanunay gasaway kanato. Unsa may buhato nato ani nila, pakitaan nato og kamaayo. Ato ni silang smilan. Pero yung pwede ron okay, Christmas po ta. Pakitaan nato og tinud-anay nga pagtagad. Timbayaon nato maski mag-ugot ang atong kasing-kasing kung makakita sa ilang mga naong. Dili nato balusan ug dautan ang dautan. Pakitai ug kamaayo. Usahay ang dautan nagagikan kanato. Mao ni ang atong mga dautan kinaiya nga dili ta makabantay. Ang atong kahakog, insecurities, garbo ug uban pa. Kung ang dautan magagikan kanato, ang kausaban usab magagikan kanato. Kitang tanan adunay kapasidad sa pag-usab. Dili ta angay mohukom nga kanang tawhana di na gyud mausab, mao na gyud siya. Dili. Matag usa kanato deserve og second chance. Pipila lang kadto sa mga pamaagi unsaon nato pagbuhat ang sugo ni Jesus kanato isip gipadala. Kuhaan usab nato ehemplo si Birhen Maria. Puno siya sa kadasig sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo. Kini nga kadasig iya usab nga gipakita diha sa iyang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Si Jesus nagpadala kanato aron pagbuhat sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Gipadala kita aron sa pag-alagad ngadto sa uban. Lahi-lahi kita talento, mga gasa ug kapasidad aron mabuhat kini nga misyon. Ang pangutana mga igsuon, andam ka ba mupaambit sa imong talento? Palihog manindog. Giuban kita sa plano sa Dios didto sa iyang gingharian. Ato karong ipadangat ang ato mga panginahanglan ug muingon kita.
Ginoo sa kaayo dungga kami. Diyos among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himuon nga ang tanan nga nag-atubang ug mga pagsulay. Labi na ang Santo Papa Francisco sa Roma. Sa atong Arsobispo Martin Humuad, sa mga obispo ug mga kaparian. Makasinati unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy. Ilabi na sa pagpatulhay sa pagdasig, sa katawhan sa pagpuyo, subay sa Kristohanong pagtuo. Bisan pa man, noong panahon sa COVID-19 crisis. Ug busa, mga guro kami kaniya. Mabuot ikaw na si Maria mahimong inahan sa banay, diha sa panimalay ni Jesus ug Jose. Pinaagi sa iyang pagpangama. Mapuno unta sa gugma ug kabalaan ang matang pamilya, mabuligan unta ang mga ginikanan sa maayong panglawas, ug panghuna-huna aron sila tunghay na makaanguba sa ilang mga anak. Ug busa mga buyo kami kaniya. Imo gihatagan si Maria og kusog didto sa tilan sa krus, ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkamanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang mga gilukdo, labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga COVID-19 frontliners, mga subaning o mga kabos, o busa na ngamuyo kami kaniya. Ginoo sa kaayo dungga kami. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinagi siyang pagpangama, hatagi og kusog ang mga huyang, labi na ang mga batan-on nga nakasinati sa krisis sa mental health, hatagi og kadasig ang mga naguol, labi na ang mga biniyaan og sinalikway, ilabi na ang mga pamilya sa atong mga kaigsuonan na biktima sa C-130 military plane crash sa Sulo o panalangini ang kahalandon sa mga mangrove forest reserves, ilabi na sa bagumbang malaubang forest reserves o busa na ngamuyo kami kaniya. Imong gimbutan nga si Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino. Ug imo pagayong gihatagan ang among mga katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubo sa titulo sa Berhen sa Kuta. Himoa nga sa among mga pagpanaw, mapanalipdan kami kanunay, batok sa hulga sa terorismo, sa mga daotang laraw sa mga antikristo, o sa mga malimbungon nga katawhan nga nagpahimulos sa among kahuyangon ug kakulangon. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Ginoo sa kaayo dungga kami. Imong gipurong-purungan si Maria nga rayna sa langit. Pinagi siyang pagpangama, himoa nga ang mga nangamatay maglipay unta dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Amahan, imo kaming giangkon nga imong mga anak. Itugot nga imong paminawon ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa
Mga igsoon, pag-ampo kamo araw ng akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nawaton ta sa Dios sa sakripisyo gikan sa inyong mga kamo, alang sa pagdahig paghinaya sila na, alang sa kapuslanan ug sa libot niyang santos na simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, nakatabang unta kanamo ang natawo gikan sa Berhen, nga wala makakubos ng hinunua nakasantos sa tibuok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga nagdayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya. Diha sa among pagpalandong sa kahimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunay Birhen, mao dako namong kalipay ang paghinaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kapapobsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng Espiritu ra pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among Arsobispo, ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, wala umon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon og amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Sa mga pagadayigo ng imong ngalan, umabot ka na mo. Ang imong giharian, matuman ang imong pagbuo. Dinhi sa'yo maingon sa langit, ang kalanunamo sa matagadlaw, ihatag ka na mo. Karong adlaw sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug
Gaya itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Pinuno ay luwasan kami sa nautan. Nangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay imo man ang giharian ug ang gahumog ang himaya hangtod sa hangtod sa Ginoong Jesucristo nagingin ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan awa ang among mga sala kundi na pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kini na ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, tinatuwangay ng malawat kanimo, ang kalipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Sa atong pagkalawat, dihangin namo ang tanan sa pagbulat o pagtagad, ug dihangin pamantalan nga maintain ang 1 meter physical distance. Sa
Magampo kita. O Ginoo, kami nangalawat sa langitnan nga sakramento, nanganguyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandong kang Maria kanunang Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog sa paglingkod alang sa mga pahibalo ug mga pasalamat. Kami
kami sa katauhan dinhi sa Archdiocese of Ozamis nagpasalamat alang sa mga tawo ug mga organisasyon nga gitahasan sa pagpahiluna ug pagpangandam sa atong ikaduhang novena misa sa mahal nga Birhen sa Kuta. Dako kaayo namong pasalamat alang sa parokya sa Calamba, parokya sa Plaridel Sentro ug parokya sa Plaridel Loob. Uban niini kami nagpasalamat sa FYT Hardware, Maxowitz Corporation, Ozamis Progressive Commercial, Doktora Ami Anti-Aging Clinic, Catholic Women's League o CWL, uban ni Vice Mayor Simplicia Bibi Neri, Sarah Club, Archdiocesan Commission on Education, Ozamis Cathedral School of Immaculate Conception Incorporated, Prime Star Printers Incorporated, Ozamis Cathedral Bookstore, Archdiocesan Cemetery Office, Archdiocesan Chancery Office, DXDD Radio Station, Cathedral Catechist, o ni Sister Aida Antupina. Usab, among pasalamat kagahapon ug sa karon alang sa atong nagkahugpong nga mga choir, sa atong Sunday English Mass Choir ug sa atong Children's Choir, sa San Antonio Choir ug sa Labo nga choir. Uban niini dako kayo namong pasalamat, natong pasalamat sa Knights of the Altar, Marian Altar Servers, Extraordinary Ministers of Communion o Lay Ministers, ug sa Birhen sa Kuta Maintenance Staff and Workers, ug sa mga apostolado sa Birhen sa Kuta uban sa mga deboto nga kanunay nadasig sa pag-anhi sa Novena Misa. Ugma puhon, July 9, ang ikatulong nga Novena Misa. Ang atong mga sponsors mao ang parokya sa Lopesina, parokya sa Macalibre o parokya sa Oroqueta. Uban niini mao ang Cathedral Youth Choir or CYC, Immaculate Conception School of Technology ICST, Misamis University, Quality Shopping Center, SIM Enterprises, Grace Hardware Corporation, Anas Trading, Lourdes Pharmacy, Banco de Oro BDO, Gallardo and Rizal Branch, Rubilius Optical Clinic, St. Padre Pio Medical Clinic, Carmela's Pastries, Bensensian Family, Catholic Faith Defender, Kuta Marian Altar Servers, and Knights of the Altar, ug sa mga kauban sa apostolado sa Birhen sa Kuta, ug ang in charge mao si Sister Nancy Artajo. Kagahapon sa atong unang Novena Misa, lakip ang taga local government units ug sa tanang mga sponsor ang atong halad nga abot og 52,589. Kami ang simbahan nagpasalamat ug dako sa inyong kinasingkasing nga paghalad o pagpaambit sa inyong mga gasang nga dawat. Ug labaw pa niini kami nagpasalamat alang sa inyong presensya, sa inyong kadasig, alang sa pagduyog ambit sa misyon ni Jesucristo bisan paman o nag-ulan. Daghan kaayong salamat. Palulog manindog. Ang Ginoo manakanin. Manalangin kaninyong makagagawang nga Diyos, ang unahanan na pag-Espiritu Santo. Mahalag ng Santos ng Misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Ang kapakaroon mga Birhen Maria, daghang salamat.
una